Lucas Kapitulo 14. Og nahitabo sa misulod siya sa balay sa usa sa mga punuan sa mga Fariseo sa adlaw nga igpapahulay sa pagkaon og tinapay, nga sila nagabantay kaniya. Og ania karon, didto sa iyang atubangan may usa ka tawo nga nanghupong. Og si Hesus sa nagatubag kanila, misulti ngadto sa mga batid sa balaod og sa mga Fariseo nga nagaingon, uyon ba sa balaod ang pag-ayo sa adlaw nga igpapahulay? Kundili, apan sila mihilom, og iyang gikuptan siya, og giayo siya, og gipalakaw siya. Og siya miingon kanila, kinsa kaninyo nga kung may asno kon baka nga mahulog sa usa ka atabay, og dili dayon mokuha niini sulod sa adlaw nga igpapahulay? Og sila wala na usab makatubag kaniya niining mga butanga. Og misulti siya og usa ka sambingay kanila nga mga dinapit. Sa namatngunan niya nga sila nagpili sa mga nahaunang lingkuranan, nga nagaingon kanila, kung pagadapiton ikaw ni bisan kinsa sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw paglingkod sa nahaunang lingkuranan. Tingali unya nakadapit siya og usa ka tawo nga labi pang dungganan kay kanimo, og siya nga nagadapit kanimo, og ang dinapit muanha og magaingon kanimo, hatagi kining tawo og dapit, og unya ikaw magasugod sa pagkuha sa labing ubos nga dapit uban ang kaulaw. Apan kung ikaw pagadapiton, umadto og lumingkod ka sa labing ubos nga dapit, aron kung siya nga nagadapit kanimo moduol, magingon siya kanimo, abyan o muswag pa ikaw sa ibabaw nga dapit. Unya paghimayaon ka sa atubangan sa tanan nga nagalingkod sa pagkaon uban kanimo. Kay ang tagsa-tagsa nga nagapataas, pagapaubson, og ang nagapaubos, pagapatas-on. Og siya miingon usab sa nagdapit kaniya, kung ikaw magbuhat og usa ka paniudto, kun usa ka panihapon, ayaw pagdapita ang imong mga higala, kun ang imong mga igsuon, kun ang imong mga kabanayan, kun ang mga dato nga silingan. Tingali unya sila usab magadapit kanimo, og sila magabalos kanimo. Apan kung ikaw magabuhat og usa ka kumbira, dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, ang mga buta, og ikaw mabulahan kay sila walay sarang ikabalos kanimo. Og ikaw pagabalusan tungod niini sa pagkabanhaw sa mga matarong. Og sa nakadungog niining mga butanga ang usa kanila nga nagalingkod uban kaniya sa lamesa, miingon kaniya, bulahan ang mukaon sa tinapay sa gingharian sa Dios. Apan siya miingon kaniya, may usa ka tawo nga nagbuhat og usa ka dakong panihapon, og nagdapit siya og daghang mga tawo. Og gisugo niya ang iyang ulipon sa takna sa ting panihapon sa pag-ingon kanila nga mga gidapit. Umari kamo, kay ang tanang mga butang naandam na, og silang tanan sa tingob, misugod sa pagpamalibad. Ang nahauna miingon kaniya, nakapalit ako og usa ka lunang yuta, og kinahanglan mo adto ako sa pagtan-aw. Nagapangaliyo po ako nga imo akong pabalibaron. Og ang usa miingon, nakapalit ako og 5 ka pares nga mga vaka, og moadto ako sa pagsulay kanila. Gipangaliyo po ko kanimo nga imo akong pabalibaron. Og ang usa miingon, nangasawa ako og busa dili ako makaadto. Og ang ulipon mipauli, og misugilon sa iyang agalon niining mga butanga. Unya ang pangulo sa panimalay, sanglit na suko miingon sa iyang ulipon, lumakaw ka gilayon sa mga kadalanan, og mga agianan sa lungsod, og dadanganhi ang mga kabus, og ang mga bakul, og ang mga buta, og ang mga piang. Og ang ulipon miingon, Ginoo, ang tanan nga imong gisugo natuman, og bisan pa aduna gihapon ing dapit. Og ang agalon miingon, umadto ka sa kadalanan og sa mga siniklatan, og pagapiliton mo sila sa pagpasulod aron mapuno ang akong balay. Kay nagaingon ako kaninyo,
nga walay bisan kinsa ni adtong mga tawo nga gidapit makatilaw sa akong panihapon. Karon may nanguyog kaniya nga mga dagkong panon sa katawhan, og siya milingi og miingon kanila, kung may bisan kinsa nga moanhi kanako, og dili magdumot sa iyang kaugalingong amahan, og inahan, og asawa, og mga anak, og mga igsoong lalaki, og mga igsoong babayi, oo, og sa iyang kaugalingong kinabuhi usab, dili siya mahimo nga akong tinun-an. Bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus, og magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Kay kinsa kaninyo nga nagatinguha sa pagtukod o sa katuri, dili ba siya molingkod una, og mag-isip sa gasto, kung aduna ba siya ikapahuman niini? Tingali unya kung makabutang na siya, og patukuranan, og dili makahimo sa paghuman, ang tanan nga magatan-aw, magasugod sa pagbiay-biay kaniya nga magaingon. Kining tawhana nagsugod sa pagtukod, og wala makahimo sa paghuman. Kung kinsa nga haria, nga sa muadto siya sa pagpakigubat batok sa usa ka hari, dili ba molingkod una og magtulotimbang kung makahimo ba siya sa pag-asdang uban ang napulo kalibo batok kaniya nga nagaabot uban ang kaluhaan kalibo kun sa laing pagkaagi, samtang ang usa atoa pa sa halayo, siya magapadala og usa ka sinugo og magapangayo og mga pakigsabot-sabot sa pakigdait. Busa, bisan kinsa diha kaninyo nga dili mobiya sa tanan nga anaa kaniya, dili siya mahimo nga tinun-an ko. Ang asin maayo, apan bisan pa ang asin kung mawad-an sa iyang lami, unsa pa may iasin, kini dili magapulos alang sa yuta. Bisan sa kasagbutan, ang mga tawo magsalibay niini sa gawas, ang mga may igdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog.